Madsong gabi mga idol. Naluto na tong manok Bisaya adobo. Oh. Agkanon na to basin matingamo nga yelo. Pag human ako adobo sa manok Bisaya, ipulihan ako kanon akong gigisa. Mo man akong paborito, lami kayo. Sa water lang atong drinks. Kanon no? Yellow corn bitaw. Gibahog ni sa manok. Sa kalha katong giadobuhan ba. Lami kayong manok Bisaya. Naputay sausawan diri sili. Mangaon ta. Dungan tag pangaon mga idol. Sana may pagkain kayo dyan para sabay tayo kumain. Sarap ating ulam. Unang subo para sa inyo mga idol. Sarap. Sabi ang sarap. Lami kayo itong kanon. Itong ibahog. Sarap. Sarap. Sabi kayo. Mga unta. Ipalit kang tag manok Bisaya mga idol kay nahurot na ako Palit na ito silingan. Lagiti. Batikong. Yami kayo. Gimingan na po kong manok Bisaya. Mo nang palit ko. Yami kayo. May itlog pa Sarap. Sausaw natin. Sarap. Huwag kalimutan mag-follow Tony Vlog. Thank you. Unod. Lami gud basta manok Bisaya. Bisag unsa nga luto. Atay.
Sarap. Napakasarap. Liog. Sarap. Thank you.